So karon mga kakulisaw, among sukdo ng acting test ni Kaludi ug ako kung sa among i-request, so iyang buhaton pinaagi siyang naong. Naong na to si Kaludi. Naong to si Kaludi mga kakulisaw. Naong si Kaludi. Kaludi oh. Mano si Kaludi. Karon mga kakulisaw, sugdan na nato. So unahon to si Kaludi. Ready na ka Kaludi? Ready na! Okay. Okay. Naong sa nagkatawa. Naong sa in love. Mura mo nagkalibangon do. Naong sa nasakitan. Naong sa naigugma nagbalik. Naong sa nakadaog 1 million. Yay! 1 million! Naong sa kalibangon. Naong sa naotgan. Ayos. Wala ko mo man yun, eh. Hello, Disa. Naong sa excited. Yes. Naong sa katakbunon. Ay, Jom. Ketok mo nun? okay. Naong sa kapakon. So, karon mga kulisano, mga pag humana kong kulisaw. Atong buktanon si Boss G. Balos lang niya mga kulisaw. Kita lisod ko. Sige, Boss G na sad. Okay, karon Boss J, pangutanon ka na mo Boss J. Ready na ka? Sige, ready na. Ready na ka sa mga pangutana? Ready na. Oh, so karon ato nang pangutanon ano? Sige. Una. Naong sa Gikuraw. kautoton. So, naong sa gigutom. Katsoy. Chill kayo. Naong sa manyakes. Naong sa kaburjakon. Naong sa malipayon kay nakaburjak. Naong sa wala sugti sa asawa kay mulakaw. Oh, ingi.